bata! Ako si Teacher Roylyn Z. Bagaipo, gikan sa Abunda Integrated School, District of Magsaysay 2, Division of Misamis Oriental. Ako ang inyong magtutudlo sa kindergarten. Kumusta naman mo mga bata? Maayo! Karon, aduna ako'y istorya nga basahon o batong leksyon nga itudlo kaninyo. Andam na ba mong magtuon? Maayo mga bata! Sa dili pa natong sugdan, mangutana ko ninyo. Nakadumdum pa mo sa atong gileksyon kagahapon? Unsa man kini? Insakto! Ang atong gitun-an gahapon mao ang letrang M o letrang A. Unsa gani ang pangalan ni ini? Insakto! Ang dako nga letrang M. Kini, unsa may ngalan ni ini? Maayo! Ang gamay nga letrang M. Unsa may tingog ni ini nga letra? Maayo! Ang tingog ni ini nga letra kay Very good! Unsa gani ang pangalan ani? Insakto! Ang dako nga letrang A. Kini, unsa may ngalan ani? Maayo! Ang gamay nga letrang A. Unsa may tingog ni ini nga letra? Maayo! Ang tingog dani nga letra kay A. Very good mga bata! Karong adlaw, atong tun-an ang pagsumpay o pagbasa sa silaba nga M ug A o ma. Unsa gani ang tingog sa letrang M? Unsa man po'y tingog sa letrang A? Tama! Ang tingog sa letrang M o A kay ug A. Kung ato silang isumpay, ang pagbasa ni ini kay ma. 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 Utruhon nato mga bata. A. Ma. A. Ma. A. Ma. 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 Very good mga bata! Karon, atong isulti ang ngalan sa mga hulagway nga nagsugod sa silaba nga ma. Maya, manok, mais, maas, mama, mani, mata, mapa, malong, maso. Unsa gani ang mga butang nga nagsugod sa silaba nga ma? Isulti nato pag-usab. Maya, manok, mais, maas,
Mama. Mata. Mapa. Malong. Maso. Og mani. Karon, aduna ako'y basahon nga istorya mahitungod sa ang among paniudto. Andam na ba mong maminaw mga bata? Kung andam na mo, isulti ang andam nako nga magtuod. Andam nako nga magtuod. Very good! Ang among paniudto gisulat ni Merly B. Mabilin. Sayo sa buntag si Mama Maria ug Papa Mario nag-adto sa uma. Nanguha sila sa mani, mais, mga manok ug mangga. Lami kaayo ang among panihapon kay tinolang manok ang among sudan. Naapay mais, mangga, ug mani. Busog kaayo mi tanan. Mga pangutana. Isulti ang inyong tubag kung madungog ninyo kini nga tingog. Unang pangutana. Kinsa ang mga tao sa istorya? Sakto! Ang mga tao sa istorya sila Mama Maria o Papa Mario. Asa nag-adto si Mama Maria o Papa Mario? Nganuman? Tama! Si Mama Maria o Papa Mario nag-adto sa uma aron manguha sa mani, mais, mga manok ug mangga. Unsa gani ang mga pulong nga nagsugod sa silabang nga ma? Maayo! Ang mga pulong nga nagsugod sa silabang nga ma mao ang Mama Maria, Mario, mani, mais, manok, ug mangga. Hatagan nato ang atong kaugalingon sa daghang pakpak. Very good mga bata! Nalipay ako kay maayo na kamong mag-ilas sa mga pulong nga nagsugod sa silabang ama. Karon, magpakita ako og mga hulagway. Butngan ninyo og check kung kini nagsugod sa silabang nga ma. Ug butngan ninyo og ikis kung kini wala nagsugod sa silabang nga ma. Ready na? Ready na? Aha, aha.
Una, ang pagsulat sa silabang nga ma nga nagsugod sa dako nga M. Ato kining gamiton kung kita nagsulat sa pulong nga pangalan sa tao, lugar, butang, o mananap. Sa lunhaw nga linya, maghimo ta og linya paubos, balik sa taas ug magsulat sa linya nga patakilid ug usa pa ka linya nga patakilid ug linya na sad nga paubos. Karon isulat na sad nato ang gamay nga letrang A. Gikan sa tunga nga linya, maghimo ta og lingin ug usa ka linya paubos. Utrohon nato mga bata. Sa lunhaw nga linya, maghimo ta og linya paubos, balik sa taas ug magsulat sa linya nga patakilid ug usa pa ka linya nga patakilid ug linya na sad nga paubos. Karon isulat na sad nato ang gamay nga letrang A. Gikan sa tunga nga linya, maghimo ta og lingin ug usa ka linya paubos. Karon, kamo na lang ang magsulat. Very good mga bata! Ikaduha, ingon ani pagsulat ang gamay nga ma. Sa tunga nga linya, maghimo ta og linya paubos. Balik sa taas ug magsulat sa linya nga pakurba. Ug usa pa ka linya nga pakurba. Ug aduna natay M. Isulat na sad nato karon ang gamay nga A. Gikan sa tunga nga linya, maghimo ta sa lingin ug linya dayon paubos. Ug mao kana ang gamay nga ma. Karon atong utrohon og sulat. Sa tunga nga linya, maghimo ta og linya paubos. Balik sa taas ug magsulat sa linya nga pakurba ug usa pa ka linya nga pakurba ug aduna natay M. Isulat na sad nato karon ang gamay nga A. Gikan sa tunga nga linya, maghimo ta sa lingin ug linya dayon paubos. Karon, kamo na lang ang magsulat. Very good mga bata! Maayo mga bata! Hatagan ta kamo sa balo ka star. Job well done! Karon, magkuha kita sa atong learning modules ug magbansay sa pagsulat sa silaba nga ma. Karon, nakahibalo na mo unsaon pagsulat sa silaba nga ma. Karon, atong basahon ang mga letra nga anaa sa screen. Andam na ba mo mga bata? A, ma. A, ma. Ma, mama. Mama. A, ma, ama. A, ma,
ama. Ma, a, maa. Ma, a, maa. Ang mama. Ang mama. Mga mama. Mga mama. Ang mga mama. Ang mga mama. Ang ama. Ang ama. Mga ama. Mga ama. Ang mga ama. Ang mga ama. Very good! Ug dinha natapos ang atong leksyon mahitungod sa silaba nga ma. Ako si Teacher Roylyn C. Bagaipo gikan sa Abunda Integrated School, District of Magsaysay 2, Division of Misamis Oriental, nga kanunay anda mugiya ug mutudlo sa inyo. Timani, ang batang maningkamot, layo ang maabot. Magkita-kita na sad kita sa sunod nato nga leksyon mga bata. Bye-bye!